planta sa KEPCO nga nasunog, nakabalik na sa pag-supply og kuryente. Menos na lang ang mga brownouts. Managsuong babae o lalaki, iposil sa ilang silingan nga hubog nga unang gibadlong sa ilang amahan. Tiguang nga Amerikano, nasakpan nga dunay kauban nga mga menor de edad nga babae sulod sa iyang kwarto. Kani hefe sa Police Station 2 sa Dakbayan sa Subo, ibalhin sa holding unit sa kapulisan. Pag-ampo aron muuan, magamit na sa simbahan, sugod karong adlaw. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kanitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Webes, petsa 4 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Mumenos na ang mga brownouts sa Georgia. Humanaayo ang planta sa kuryente sa KEPCO nga nasunog nitong Sabado. Sa di pa matapos ang buwan, Glenn, makabalik na usab pag-operate ang Unit 2 sa KEPCO nga gipaubo sa preventive maintenance. Andrea Patenya, Suginlimi. Sa text message nga gipada sa usa sa mga personnel sa KEPCO SPC Power Corporation ngadto sa News 5, gipahibaw ni ini nga naayo na ang nagubang bahin sa coal crusher building sa Unit 1 sa ilang planta ug na-synchronize na ang maong unit sa Visayas Grid alas 11:59 kagabi. Ang maong unit nagsupply og 100 megawatts nga kuryente. Kay numduman nga grabeng power shortage ang nasinati sa Kabisayan karong simanaha, human masunog ang maong building sa KEPCO niadtong Sabado. Karong Sabado pa unta ang schedule sa pag-operate ug balik sa Unit 1 apan napaspasan nila og ayo ug nahuman kini kagahapon. Karong June 22 pa makasupply og laing 100 megawatts nga kuryente ang Unit 2 sa ilang planta kay under preventive maintenance gihapon kini sa pagkakaron. Kay 100 megawatts lang ang nasupply nga kuryente sa KEPCO sugod karong adlaw, kuwang gihapon og 113 megawatts ang power reserve sa Visayas Grid kaganihang alas 6 sa buntag suma sa Power Situation Outlook sa National Grid Corporation of the Philippines. Matod sa VECO, nakatabang kanila ang pag-resume sa operation sa Unit 1 sa KEPCO kay mikunhod na ilang power shortage ngadto sa 11.8 megawatts karong adlaw. Sugod kaganihang buntag hangtod udto, wa pa sila mipatuman og rotational brownout sa ilang franchise areas. As of today, wala ta mag-implement. Yes, we have that implemented because kaya naman sa ato ang supply. Wa pa sila advisory kung magpatuman ba sila rotational brownout karong hapon hangtod gabi. Giawhag ang ilang mga konsumidor sa pag-check sa ilang Facebook page alang sa update sa schedule sa mga brownouts. Sukad Lunes hangtod kagahapon, upat ka mga kompanya ang average participants sa interruptible load program matag adlaw. Ang VECO muhatag og gamay nga ayuda sa operation cost sa mga participants tungod sa pag-share sa kuryente sa mga pribadong kompanya gikan sa ilang generators. Mugasto gihapon ka sa fuel. So ato siyang ulian gamay dili gid ingog dako kaayo no, pero at least makakuan lang makatabang na pod no nga adto mo hatag tag insentibo sa ilaha sa para sa ilahang maintenance or para sa ilahang paggasto sa pagpadagan sa ilahang generator at this particular period. Andrea Patenya, News 5. Buot mahibaw si Governor Junjun Davide sa estado sa supply sa kuryente sa Sugbo. Mao ngay patawag niya ang KEPCO management. Jinky Rusit, Suginlimi. Nunot sa sunod-sunod nga rotational brownout nga nahitabo karon sa Sugbo, naglaraw sa Cebu Governor Junjun Davide nga ipatawag ang pamunuan sa Korean Power Corporation kun KEPCO. But may bawan sa gobernador ang kahimtang sa power supply gikan sa KEPCO, labi na sa nitabo nga pagkasunog sa coal crusher building niadtong Sabado. Nabala ka kini sa mahimong epekto, labi na kay ang KEPCO mo'y usas sa mga nagsupply og kuryente sa Visayas Grid dinhay sakop ang lalawigan sa Sugbo. Ini KEPCO lang una because we did also some verification. Kini manggong power interruptions are also due to kini sa preventive maintenance sa mga sa VECO for instance. Wa pa hinoy na dawat nga reklamo si Davide gikan sa mga konsumidor labi na sa mga negosyante sa mga kalungsuran. Nalipay siya sa gipakita nga kooperasyon karon sa mga negosyante sa interruptible load program. Dinda ko kini natabang sa pagnihit sa supply sa kuryente karon. Para po to save on energy but they use their generators no. And
I think they should do that some point, just to help ease the burden sa power consumption natin din eh. Jinky Rosit, News 5. Nadawat na sa mga naapektuhang residente sa lungsod sa Barili ang pasiunang hinabang gikan sa Kapitolyo human sila naapektuhan sa nasinating week El Nino. Personal nga gitunol ni Governor Junjun Davide ang mga relief packs ngadto sa mga mag-uuma kansang panginabuhian naapektuhan human mga daot ang ilang mga pananom tungod sa nasinating sobrang kainit sa panahon. Gipasabot sa gobernador nga ang ilang gihimong short term lang nga tabang sanglit nagplano pa sila alang sa solusyon nga mulungtad aron matabangan ang mga naapektuhan. Ug karon nga dunay gagmayng pag-uwan giawhag sa Kapitolyo ang katawhan nga kanunay magdaginot og tubig. Kita later on kini cash for work ato pa ning gipahimutan din gipanday paunsaon ang guidelines kay ang purpose ana kini mga communities affected, barangays affected, ang mga tao diha will himo sila ng mga water catchment, no? But at the moment ang gibuhat nato kini pag-distribute og mga seeds for the farmers. Sugod karong adlaw, opisyal nga magamit sa pag-ampo ang orasyo imperata alang sa pagpangayo og uwan ang pag-ampo himuon sa dili pa matapos ang misa sa simbahang Katoliko. Andrea Patenya, Suginlimi. Mapaobsanon kaming nagahangyo kanimo sa pagpadala sa ulan nga gikinahanglan kaayo sa among nasod nining panahona aron sa pagpatubig sa among mga kaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag sa tubig alang sa among lawas ng panginahanglan ug aron pagpabuhi ug balik sa among naugang yuta. Gipagawas na karong buntag ang orasyo imperata alang sa pag-uwan kun mandatory prayer for rain nga gisuwat ni Cebu Archbishop Jose Palma ug sa Archdiocesan Commission on Worship. Gibasa ang Cebuano version ni ini ni Monsignor Joseph Tan, tigpamaba sa Cebu Archdiocese ngadto sa mga tigbalita kaganiha. Gawas sa pagpangayo gikan sa labaw nga makagagahumog abunda nga pag-uwan aron pagsulbad sa nagkagrabing epekto sa El Nino, apil sab sa pag-ampo ang pagpangayo giya sa Ginoo sa paggam sa kalikupan. Himuha kaming maalamon nimong mga piniyalan sa imong mga binuhat aron kami kanunay mogamit nini sa saktong paagi ug mubantay nini batok sa tanang pag-abuso o pagpanamastamas. Mato di Monsignor Tan, mahimo na kining basahon atul sa misa sugod karong adlawa sa di pa ipahigayon ang final blessing. Apan posibleng karong Domingo pagyud kini mas mabantayan sa kadaghanan kay padayon pang gitawgan sa mga tagduma sa Archbishop's Palace ang nagkalain-laing parokya aron pagkuhag kopya sa maong pag-ampo. Jesus ningon nga where two or three of you are gathered in my name, I am in your midst, no? And whatever is it that you ask in my name, no, I will give you. So it's a biblical promise nga kung ang mga magtotoo magkahiusa sa ilang hinubot nga pag-ampo alang sa usa ka maayo nga tinuyuan, ang Ginoo dili man tingali mag-ukon-ukon sa paghatag, no? Mato di Monsignor Tan, lahi ra gyud ang epekto sa communal prayer kun dungan nga pag-ampo sa kadaghanan. Nahimugso ning mga pag-ampua at the request, no, sa daghan kayong mga sectors, no, including from media, no, nga nagsige follow up kung nasa nang pag-ampo. And I think ang MCWD kung ako masayot ni padala na magsulat finally, no, this is one prayer nga murag pinangayo gyud, no, and I think ang simbahan cannot refuse that, no. Dugang niini, espesyal ug unique kaayo kining bag-o nga orasyo imperata karon. Wa pa mahibaw kun kanus akutob litukon ang maong pag-ampo matag misa kay huwaton usa sa kaparian ang resulta niining pangamuyo. Andrea Patenya, News 5. Giawhag sa Cebu City Council ang Commission on Human Rights of Visayas Ombudsman sa pag-imbestigar sa gihimong pag-demolish sa probe team sa mga kabalayan sa Maria Cristina, Barangay Capital Site, duha ka semana ang nakalabay. Si Konsehal Margot Osmeña ni palabang og resolusyon sa labing ulahing sesyon sa konseho nga giuyunan sa mayoriya. Ila usab gimanduan ang Division for the Welfare of the Urban Poor kon DWOP o probe sa pagduso kanila og suwat sa pagpasabot nganong gidali ang pag-demolish sa mga kabalayan sa kapin 20 ka pamilya sa maong lugar. Matud sa City Council kung dili sila matagbaw sa pagpasabot sa DWOP og probe, ilang gihulga nga ilang pugnan nga di makalusot ang ilang budget sunod tuig. Nasayran nga hugot nga gisupak sa mga apektadong pamilya o ni Kapitan Manuel Guanzon sa Capital Site ang pag-demolish kay matud pa way klaro ang relocation site na gihatag sa syudad nga anaa sa Barangay Pitos.
Temporaryo nga gibutang ubos sa holding unit ang kontrobersyal nga hepe sa Cebu City Police Station 2. Dili kini mahimong ma-assign sa field operations ug matanggong sa trabaho sud sa opisina. King Perez, Suginlimi. Kung tumuto ni mong kasing-kasing, so, ato na lang nito ikuyo. So, Kagahapon madasigon pa kining kontrobersyal nga hepe nga nakighimamat sa mga libod suroy ug mipasalig nga ipadayon ang pagpanghipos kanila. Apan sugod karong adlaw dili na hepe sa Cebu City Police Station 2 si Chief Inspector Wildemar Tiu. Matod sa officer in charge sa Cebu City Police Office Senior Superintendent Marciano Batiancela, si Tio mismo nagparelibo sa iyang katungdanan kagahapon sa hapon. Nakahukom si Tio og pagluwat sa katungdanan, human na mahayag si Mayor Michael Rama nga angay usa i-reassign ng hepe tungod sa kontrobersiya. Si Tio og mga kauban nga pulis nagatubang og mga investigasyon tungod sa kamatayon sa usa ka libod suroy nga bata. Paggamit sa gipangdakop nga commercial sex workers, lakip na sa pagpangupaw ug mga batang babae. Mas may maginang naa sa diri para ingong pang dili maka sulti ang uban na bias kung tuwa lang siya mag-stay sa iyang station, mawa ang kanang ilang kining hunahuna na siya'y itaguan, na sa iyang himuon dito sa una siya sa station. Kasamtangang ma-assign si Tio sa Administrative Holding Office ug dili mahimo nga ma-assign sa field ug anha lang mo trabaho sa opisina. Mahimo siyang ma-assign og balik human sa investigasyon. Bali sa tanan na siya. So, unya na siya makabalik Kung ma-clear siya. Ang hepe sa Theft and Robbery Section, Chief Inspector David Senyor, mao'y mulingkod nga OIC sa Police Station 2. King Perez, News 5. Mayong balita alang sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Kay miuyo na si Mayor Michael Rama nga dungagan ang incentive subay sa naaprobahang resolusyon sa City Council. Mahimo ng 4,000 pesos ang incentive sa mga police and non-uniform personnel, samtang 6,000 nga madawat unya sa mga police inspectors, senior inspectors ug chief inspectors. 8,000 ang mga incentive sa assistant city directors for operation ug administration. Samtang ang City Director magdawatan na unya og 10,000 pesos nga incentive. Alang kang Cebu City Police OIC Marciano Batiancela nga makatabang kini sa mga pulis ilabi na sa nga dunay gibuhi nga pamilya. Gipanglantawan sab ni Batiancela nga matag buwan nga incentive makadasig sa mga pulis sa ilang trabaho ug posibleng malikayan na ang pagpangurakot sud sa organisasyon. Sila mag-double time sa trabaho, overtime na. Tungod niya ng Ipaimbestigar sa kapulisan ang gihimong anti-drug operation sa mga sakop sa public safety company. Dunay mga aligasyon nga gipangwarta sa pulis ang ilang gidakop aron buhian. King Perez, Suginlimi. Nadawat sa News 5 niadtong Biyernes sa mayaging semana kining mga text message nga dunay nadakpa ng mga sakop sa Cebu City Public Safety Company silang anti-drugs operation ug gitaguan sa opisina sa Deputy Chief. Sumala sa text usa sa mga kauban nga pulis mibutiag nga dunay gihimong transaksyon sulod sa opisina. wala pa man tayo kuan, wala tayo nadakpa na ng higayon na nga anang pag Friday nga party drugs. Sa pakisusi nga gihimo sa News 5 sa buhatan sa Public Safety Company, way nakablatter nga drug operation sa maong adlaw. Ang natala lang mao kining pagkasikop sa usa ka Rodolfo Cabrillas Jr. sa reklamong possession of bladed weapons. Apan matod sa investigador sa Public Safety Company, atubangon nilang reklamo sa concerned citizen, kabahin sa mga nangurakot nga pulis. Nagyudon ka nga bisag mo contact na mo secretly ang kanang complainant, I'll be willing to give my number para makontak niya aron masuportahan nato ng iyang aligasyon o Nagtuwang News 5 nga kauban nga pulis sa Public Safety Company ang mihatag sa impormasyon aron makover sa media. Hinungdan nga ipavalidate sa OIC sa Cebu City Police ang aligasyon nga gipangwarta sa mga unit ang ilang gihimo nga anti-drug operations. Usa sa nahimong modo sa kapulisan ug uban pang anti-drug enforcement units mga paghimo og operasyon ug pangayuan og kwarta. Ang ilang mga dinakpan aron buhian og dili na i-record sa blatter ang operasyon. Niawag ang OIC sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo Senior Superintendent Marciano Batiancela sa paghatag og dugang impormasyon sa iyang buhatan. Niadto nga dunay kasayuran sa mga alegasyon.
Lang gud dili man ta makasiguro gid na kay kilabi na kung kita gud manghingusog na ganit na ning mga illegal activities gud daghan sad ang bukanter sad na sila aron sad nga malumural ang sa pulisan niya pagkahuman di man ingong pangmubarog dili ra ba na sila mubarog yun puros lang na sila aligasyon akusasyon. I hope nga kanang nag kwan yan is no ari siya kay aron makakandak tag investigation para sa King Perez, News 5! Kargador nga natugaw sa iyang pagkatulog midunggab sa tigpanguykoy og basura samtang duha ka managsuon gipusil sa usa ka ubog nga gikalali sa ilang amahan. Ryan Sorote, Suginimi. Nagpanunang banang mga kabelyo sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cabanatuan, humanggi pa mo sila magsoong Jeric o Jeremy sa sitio Sandayong Barangay Buhisan. Samad sa dugan ng naangkon sa mga biktima, human po sila sa hubog nilang silingan nga si Cardo Arnoco. Nasuko si Arnoco, humanggi badlong sa amahan sa mga biktima nga si Jerry sa pagparking sa ilang motorsiklo. Gumika niini, disukmag si Jerry ni Arnoco. Sunod ba na? Ano siya? Pamutal ako po pero agad ko siya. Kasi ba? Tingnan ko yung sulsik bago. Midagan sa ilang balay si Jerry ug nagpalaban sa iyang anak nga si Jeric nga mikuha og kutsilyo. Wa magdawon si Jerry nga gisundan siya sa suspect ug unang gipusil ang iyang 18 anyos nga anak nga babae nga si Jerry May. Sunod nga gipusil ang anak nga lalaki nga si Jeric. Dayon nga misibat si Arnoco sakay sa iyang motorsiklo. Gaga na mo. Ito na mahagban na nagbalik. Ano yung yung katagod? Rami sa sister. Rami yung sibat. Gipangita si Arnoco sa mga pulis sa Punta Princesa Police Station apan bisan sa ilang gihimo nga checkpoint wala na nila kini makit-i. So, at lang sa karon kay kamay ko siya mura na sa na naka-ikyas na gud siya. Tugon ang kahimtang sa tigpanguykoy og basura nga si June Humawas, taga Bato, Barangay Ermita, human dunggaba sa kargador nga si Melchor Rosada, taga Lawis sa Barangay Pasil. Natugaw ang pagkatug ni Melchor gawa sa asera sa Mount Carmel Church sa Carbon. Di ang gihuwad ni June ang iyang dalang mga kinuykuyan nga basura ug nasuko kini. Apan si June mikuha og kahoy ug namuspos ni Melchor. Ningit-ngit ang pananaw ni Melchor nga mikuha og kutsilyo ug gidunggab sa tiyan si June. Wa magbasol si Melchor sa iyang nabuhat ug miingon nga igura siyang nanalipod sa iyang kaugalingon. Kung ano po sila sa karton ko? Nga bidunggan sa barbo. Pagkala yung bitong doon? Kasi dili. Ryan Sorote, News 5. Delikado sa panglawas sa tao ingon man sa umahan ang mga genetically modified crops ug genetically modified organism. Mao nga gusto ni Konsehal Noel Archival nga mupasar og ordinansa bahin niini. Ray Pasaporte, Suginlimi. Mupalabang og ordinansa si Konsehal Nestor Archival alang sa pagproteher sa agricultural land og sa mga mag-uuma sa kabukiran nga nagamit og genetically modified crops og genetically modified organisms aron pahamtangan og silot. Ang presidente sa Cebu City Federation of Farmers Organization and Cooperative Incorporated Emilio Secretaria miingon nga sa 28 kabukirang barangay sa syudad kasagaran ni gamit og GMO nga binhi uway mag-uuma nga ni adapt sa organic farming kay giingong dugay silang makakaon. Matud ni Archival, delikado sa tao ang GMO kay magdala kinig sakit. Apan si Sekretarya mitataw nga di lang ang mga mag-uuma sa dakbayan ang nigamit og GMO. Kay kung makadaot pa na, gihunong na dito sila ha. Pasabot niya nga kung mogamit sila og hybrid seeds, dako kaayo og kalainan sa produkto og produksyon kay bugat ang timbang niini ug mas dako ang ilang anihon. Ingon man gamay ra ang lugar nilang matamnan. Question ako sa City Councils kung pinanglitan ilag yung nag-promote man ni aning organic farming in which kami sad welcome kay mi nga mudawat aning gitawag og organic farming onya nagsugod na sad mi og kat-on ani naghisgot man sila regarding sa katong demonstration farms nga buhaton sa north o sa south district sa Cebu City. Akong hangyo nga dili lang kay Photobras demonstration farms
kundi sa individual gyud mga farmers ilahang tagaan og subsidiya. One usag yun sa rason nga no is that ang GMC gimodify siya. So basically dili na gyud na ang iyang original. One contention is that sa ako, number one gyud ko, nga the moment you buy or you use GMO, dili na nimo ma-replant. So pananglitan, for example sa talong, which actually gi-mention niya ganina no, palit ka, imong itanom, the moment it grows, inig katubo niya ang iyang seed mamatay na, self-destruct. So meaning to say kinahanglan gyud ta magsigit palit. Dili pareha sa uman nato before sa organic na inig tanom mo tubo, then mo bunga ang iyang seed imong i-replant mo tubo. Matod ni Archival nga kung magpadayon kini inanay nga mawagtang ang kaabunda sa yuta, gumikan sa kanunay sa pagbutang og chemicals nga mahimong asido hangtod nga moabot ang panahon nga di na magamit ang yuta. Ang seed nga ilang gi-develop na ay piste nga gisud, ilang gi-modify. So meaning to say, pananglitan, mais. Ang mais na iyang kaugalingon nga peste. Kay bao na ang tanan unsa nga klase nga peste. So ang kompanya, they're going to make a seed in such a way maghimo siya og peste nga mo against atong peste nga mukaon. Murag na siya bo, adik na, so no soil fertility, na wagtang na ang kanatural, so we have to rehabilitate that one. And it will take time to rehabilitate the soil, kaya gipatay man nato ang soil. Advocating somehow the limited or the sa nga nini kanang gitawag na to kanang pagkunhod ba sa paggamit og chemical fertilizer. That's why we are introducing also the organic production, organic. Ray Pasaporte, News 5. Koreksyon sa balita kaganina, dili Konsehal Noel Archival kundi Nestor Archival. Di na mupasaka og kaso ang pamilya sa mga biktima sa mibanggang dump truck sa usa ka panimayon niadtong Martes sa udto sa Barangay Cantabaco sa Dakbayan sa Toledo. Human akua sa tag-iya sa maong truck ang tanang galastuhan. Leslie Camnade Vistil, Sugin Limi. Nagdumili sa pagatubang sa kamera si Rani Cabanada ang tag-iya sa dump truck. Iyang giangkon nga wa dayon siya makaykutar kaduna sa inahaunang obligasyon. Apan kagahapon, iyang gitag-satag sa og adto ang pamilya sa mga biktima aron ipasalig nga siya mo'y moabaga sa tanang galastuhan. Oo. Imbestigahan pa siya to sa driver, sa sakyanan, kung siya kung asa na kitang malfunction kay Muhammad Sumima. Kana kuwang sa mitiwan, kay every Saturday, Sunday na niya maumaya mong protocol sa mga sa aksidente lang dito nung Mato sa in-house adjuster sa Perla Insurance Company, kagahapon sa buntag, naka-inisyal na sila og bayad sa tambalan ng gidalhan sa mga biktima, ingon man sa driver sa dump truck. Nabayra na sab ang pagpalubong sa duha ka namatay. Mahitabo na sir, dili na sila mo file of case against sa Wala na, dili na. Nagkuhan gid sila nga, dili sila gusto. Matod sa nagunit sa mga kaso sa Toledo City Police nga wa nay liabilities ang driver kay nabayra na ang tanan. Apan kung mupasaka og kaso, mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide with multiple physical injuries ang driver nga si Janry Sarita, kinsa kasamtangang ana apa sa tambalanan. Sir, how about sa ang driver sir unsay kahimtang? nasa Vicente, daw sa Vicente Soto ang mga maglalan po ng TL. Kaya po yung posible o mo pasakag kaso ang mga biktima o pagtungon. Leslie Caminade Vistil, News 5. Giawhag ang Korte Suprema sa pag-issue og circular aron dili na magkalain-lain ang interpretation sa mga korte sa Dangerous Drugs Act. Adunay mga amendments sa balaod ug pagpalugway sa mga requirement nga lain ang pagsabot sa mga korte sa ilang paghukom sa mga kaso. King Perez, Suginlimi. Sa gihimong criminal investigation course diri sa Camp Sotero Cabahog, nahimong speaker ang kanhi Undersecretary sa Dangerous Drugs Board, Attorney Clarence Paul Waminal. Dunay gisubmit nga komunikasyon si Waminal ngadto sa Supreme Court Administrator alang sa pag-issue circular sa mga korte sa guidelines sa mga amendments nga nahimo sa Dangerous Drugs Act.
Ang Republic Act 10640 nag-simplify sa anti-drug operation sa kapulisan, lakip ng physical inventory o photography sa mga drug operations. Ang maumbahin sa anti-drug operations may kasagarang kasaypanan sa kapulisan. Hinungdan nga dali kining ma-dismiss. Naobserbara ni Waminal nga bisan dunay daghang gipang file nga kaso, dako sabang porsyento sa pagka-dismiss ni ini gabot sa korte. Sa latest statistics sa kapulisan, 88 ka mga kaso sa droga sa rehiyon na dismiss, samtang 96 ka mga kaso may resulta sa pagka-absuelto sa mga akusado. Sukad tuig 2010 hangtod 2011, 80% sa mga na-file nga drug cases sa nasod ang gidismiss sa korte. Kung imong tanawon ang atong mga desisyon sa korte, lahi-lahi. Ngayon sa korte nga lahi ang interpretation sa section 21. Na uban stricto kayo, na uban nga liberal kayo. Mo nang ang Supreme Court, I'm calling upon the Supreme Court to issue a circular to make a guideline once and for all sa atong judges na uniform interpretation sa balaod. Sometimes technicality. Diha na to makita nga ang mga kaso uban ma-dismiss. That's why ang kaning kurso namo karon nga gikuha very very important kay kanang mo say ni magpamo kanang mo kuan namo ba may magsigig pahinumdum sa amoa kung unsay angay buhaton. So sometimes kami sa mga pulis ma-relax pud usahay kung magkadugay, so kinahanglan sige agdukdok. Sa himon nga drug inventory, gikinahanglan nga present ang usa ka elected public official, representative sa National Prosecution Service ug media. Sa amendment sa bagong balaod, mahimo na nga duha sa tulo ang mopirma sa inventory nga ebidensya nga nahipo sa drug operation. Mahimo na sab nga himo ng inventory sa 12 nga police station. Himoon lang ang inventory kung doon na initial custody o pagsigurong anana sa tarong nga kustodiya ang mga ebidensya. Una, we are calling sa PNP nga ila dyan i-comply. Kaya kung dili comply mo, there is no reason. Pwede tayo sa mga bukid kay probinsya, layo kay Santander, nga wadyo media, why prosecutor rito, wadyo uban elected official to, layo kay tagpila ka kilometro ang gilayon sa ilang barangay hall. Muna nga, kung sa highly urbanized cities, for example, Cebu City, Lapu-Lapu, Mandawi City, ila dyan comply ang Section 21. Gihangyo sab ni Waminal ang Korte Suprema nga mohimo niya og judicial audit sa dismissed cases nationwide. King Perez, News 5. Laing langyaw na sab nga nalambigit sa child trafficking ang nasikop sa mga otoridad sa Dakbayan sa Bugo. Upat ka menor de edad ang naluwas gikan sa iyang lawak atol sa operasyon. Jinky Rosit, Suginlimi. Pinasikad sa search warrant gikan kay Judge Jerry Dikdikan sa RTC Danau City, nasikop ang 68 anyos nga American national nga si Harold Glover sa mga sakop sa Bugo City Police alas 7 kagabi. Nalambigit si Glover sa paggamit og pagpamaligya og mga menor de edad sa kantidad nga 700 ngadto sa 1,800 pesos pinagi sa usa ka Pinay nga bugaw. Atol sa operasyon sa mga otoridad, ilang na-rescue ang upat ka mga minors. Tulo kanila, nag-edad og 15 anyos, samtang ang usa 16 anyos nga naatlan sud mismo sa lawak ni Glover sa barangay Taytayan sa Dakbayan sa Bugo. Nakuha sud sa lawak sa suspect ang cellphone nga dunay sex video niya, mga sex enhancers, condoms, CDs ug DVDs nga ila pang isumiter sa PNP Crime Laboratory. That is possible, sir, since according to the account of his neighbor, there were a lot of minors seen coming in and out of their house for the past years. Ang Children's Legal Bureau hugot nga mikundina sa nagkataas nga ihap sa child trafficking. Gani kini nang ikaupat nga kaso sa pagpangabuso sa mga langyaw ngadto sa mga kabataan sud lang sa 2 ka buwan. Nabala ka sila nga daghang bata pa ang mahaylo sa salapi gumikan sa kawadon labi na nga nagsugod na ang klase. He's been here in the Philippines for 10 years. 2005. There's no report of getting out of the country, so we still have to check his status with BID if he's an overstaying alien here. Ang chairperson sa Provincial Council for the Welfare of Children nga si Vice Governor Agnes Magpale miingon nga daghan pa sila og gi-monitor karon. They approached us only May 16. They sought our support. So we did our job. Nibalibad sa paghatag siyang habig ang langyaw, kinsa pa sa kanog kasong kalapasan sa Republic Act 9208, 9775 ug 7610 ugmang adlaw.
I don't want to talk. It's your right to talk to the media. I don't want. Jinky Rosit, News 5. Dili na i-renew sa estasyonan sa radyo kung asa siya nanibya isip black timer kadtong magsisibya nga nangasaba og traffic enforcer nga nakuha og video pasaka nasab siya kaso sa sitom gumikan sa iyang traffic violation nga wa niya mabayri. Andrea Patenya, Sugin Limi. Ako ko masuko. Siguro ko ito man sa trabaho. Sumsuman karon sa mga netizens kining amateur video sa usa ka nagpailang magsisibya nga nangasaba og traffic enforcer human gidakop tungod sa mga traffic violations. Nailhan ang lalaki nga si Roger Simafranca, usa ka radio block timer. Nasayran nga niadtong Mayo 20 gipara sa traffic enforcer sa Cebu City Traffic Operations Management Kunsitom na si Lyndon Ocampo sa South Road Properties human masakpi nga nag-overloading kay nagpaangkas og duha ka mga pasahero nga wa mag-helmet. Matud ni Ocampo, gitarong niyag storya si Simafranca aron pasabton sa iyang mga violations. Apan nasuko si Simafranca ug mikuha dayon sa pangani Ocampo. Miingon kini nga di siya mahadlok sa mga sitom enforcers kay bisan mga LTO agents di niya kahadlukan. Ako na ba yung sitom ka? Huwag kita madukil tiyo. Ikaw na ba yung sitom ka? Nangangkon dayon kini nga usa siya ka commentator sa radio station nga DYLA ug liaison sa Association of Barangay Councils kun ABC sa syudad sa Sugbo. Ano ba mo? Ako sa radyo. Saka nga radyo. DYLA, parao. Kita amti ka, komentarista. Mibahad sab kini nga musumbong kang sitom Operations Chief Joy Tubulak ug sa uban pang mga kaila niini nga opisyales sa Cebu City Hall. How many years na ako sa radyo? How many years ka ilang Joy Tubulak? Kaya mo pag-super stricto, pila ka sitom nga po ang gihangyo ni Mayor Michael Raba nga ibutang basurahan. Mato ni Ocampo, sa 16 ka tuig niyang pagtrabaho isip enforcer, maukad to ang labing arugante nga driver nga iyang naengkwentro, mao nga naaghat siya sa pagkawat og video sa panghitabo gamit ang iyang cellphone nga gisuksok sa iyang chest pocket. Oo, first time to na ko. Sa tanan nga na hindi apprehend o di para na ko violator. Ato mo siya lahi kayo. Ang iyang kaubang traffic enforcer nga si Brian Rolio maoy ni-upload sa video sa Facebook kagahapon ug daling nag-viral diin gilabhan og mga pagsaway si Simafranca. 2 ka semana na lang ang nakalabay, wa pa gihapon nakabayad sa iyang 2,500 pesos nga multa si Simafranca, mao nga gikatakda kining pasakaan og kaso sa sitom karong adlaw tungod sa paglapas sa Cebu City Traffic Code. Apan wa na'y planong mupasaka og laing kaso si Ocampo batok ni Simafranca subay sa pagpangharas kaniya kay matud pa gipasaylo na lang niya kini. Sige nila lang to kanang ako kantong palabyon. Saylo na ako siya nga tong napita. Ang station manager sa DYLA nga mao say Vice Chairman for AM sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas kun KBP Cebu Chapter nga si June Tagalog, mi klaro nga di nila empleyado si Simafranca kay usa kini ka radio block timer sa ilang istasyon. Nakugang siya sa video kay buutan ang pagkailan niya kang Simafranca nga to kanila ug maayo nga mo-handle sa iyang radio program. Nasagmuyo kini sa laing bersyon sa kinaiya ni Simafranca nga nakuhaan og video. DYLA does not really have a problem with him except ani. Munang pagkakita na ko sa video no kung yun ani na ining bataag kinaiya nga pwede mo maldituha. Di na nila i-renew ang kontrata ni Simafranca tungod sa hitabo. Apan di usa mo komento si Tagalog kung matangtangan ba sa iyang KBP license si Simafranca kay magpaabot pa og formal nga reklamo ang KBP alang niini. Nanawagan sab siya sa publiko nga di i-generalize ang taga DYLA o tanang media member sa Sugbo tungod sa hitabo. Muna lupig pa na ko inay Kumos Manny Pacquiao Pacquiao paita. Bitaw ko nang ako lang ipaniguro sa general public ba nga ang binuhata ni Mr. Simafranca dili taon to reflective sa DYLA ug labaw nas tibuok industriya sa media sa Sugbo. By and large kami sa DYLA labaw na ang media sa Sugbo mga tarong in taon dili in taon nabusado. Sa pagkutlo ning report, wa pa mitubag sa among text o tawag si Simafranca. Nangayo na kuno kinig pasaylo kang Tagalog kagahapon ug miisplikar nga ang enforcer maoy unang naningka kaniya ug di kompleto ang video nga gipakita sa internet apan mato di Tagalog, immaterial na ang iyang explanation.
No one is above the law kun way mas gamhanan pa kaysa sa balaod. Busa bisan unsa mang pwesto ang giguptan sa usa ka tawo mapasakop man sa gobyerno, kapulisan o sa media o entertainment industry, kinahanglan gyapon nga musunod sa balaod ug musubay sa tukma nga proseso. Andrea Patenia, News 5. Gipahamtangan og indefinite suspension si Roger Simafranca sa Association of Barangay Council Cebu City Chapter. Nagserbisyo kini sa maong buhatan samtang nagsibya isip black timer sa DYLA. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nagpatawag og tigom si Association of Barangay Council President Cebu City Chapter ug tisa Barangay Captain Philip Safra sa tanang kapitan ganihang buntag. Ilang gisgutan ang kontrobersiya nga gikalambigitan ni Roger Simafranca tali sa sitong personnel ni adtong Mayo 20. Iyang gikumpirmar nga liaison officer sa maong buhatan si Simafranca. After being informed of the video that gone viral relative to the actuation of one of the staff members of ABC, has decided to hold this emergency meeting. Di nila itolerate ang maong binuhatan sama sa gihimo ni Simafranca. Nag-umol sila og ad hoc committee nga mo imbestigar kang Simafranca nga panguluhan ni tinago Barangay Captain Joel Garganira nga langkuban sab nilang Kapitan Wilson Bacor ug Ramil Ayuman. Nahukman nga pahamtangan nila og indefinite suspension si Simafranca sugod karong adlaw ug hatagan siya higayon nga makatubag. For the meantime, I, as the ABC president, upon of course the concurrence of the ABC board, has placed Mr. Roger Simafranca under indefinite suspension without pay, pending the result of the investigation. Angkas ni Simafranca ni adtong tungura silang Alvin Inanuria, ang bookkeeper og RG Philip Cadorna nga usa ka clerk. Magdepende ang resulta sa investigasyon sa ad hoc committee ug unsa sab ang rekomendasyon ni ini sud sa napo kaadlaw. Karon na kuanta we are caught and aware na in ani sad nga kuan nga same manners ba attitude character. Now we should be I've been reminding our staff to be extra careful and of course to be kanang to be cautious ba in every deeds and actions kay imong buhaton. Yeah, to be circumspect in making issuing statements, no. Giklaro ni Safra nga sama og job order employee ang status ni Simafranca nga maoy ilang ipada sa kabaranggayan. Pagpanguha og impormasyon sa mga problema og issues nga wa makit-i sa mga kapitan. Sato pa mo kay pataktak dai sir. Ano mo kay pataktak? Sige na. Ray Pasaporte, News 5. Glenn, before I end, I'd like to greet first, before anything else, happy anniversary to my co-anchor. It's been 1 year since you started, since you joined TV5 family. I hope we continue, you and I, together with our award-winning reporters, staff, and crew to deliver up-to-date, reliable, and comprehensive news. And of course, despite the seriousness of our work, I hope also that you are having fun with us here in TV5. Well, it's an honor and a privilege, Attorney Georgia, no? Especially nga kauban kunimo o kauban ikaw kada adlaw. And of course, ato ang mga atong mga reporters kauban, no? and then the staff. Atong mga gwapong kameraman. Yeah. So in behalf of TV5 Cebu, we'd like to say Of happy course, ang atong mga anniversary. supporters, no? I really appreciate ba ang atong mga sumusunod, atong mga kapatid. Happy ka dito. Happy gid ka dinhi. I hope di patapulaan ako, Attorney George. Pakaayo. Unya katong nitabo ganina, if there's such thing as we should lead by example, we should serve by example. Very good. Well said. Salamat sa kang Carrie Santiago sa akong suit for today. You look quite dappy today. Same to you, Attorney Thank George. you. Umaw ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kadilang kutob sa balita. Aksyon!